Hi guys, magandang adlaw jung tanan. Mga harvest mi ni Kuya karon sa Palidza. Ang daghan ka di bunga. Leer sa una kay ginagmayra to karon aron naghana na. Na Kuya. Gahapon na ba tayo nga nagkaraganon? Nagkaragas ka dyan. Kala, maka-excited. Nainangutan, naghani ko nag-spring ano. Wa ko nag-iud. Arong diudlon. Paston lagi nimo. Lahi diri ang Palidza kay wa pa ka di uod kay wa ka di nagsigtanom og Palidza. Pagsa naman. Kay wa pa siya yung sikto nga. Ang mga fruit flies pod. Mga fruit flies ang tigbuslot. Wa pod kaadyo karon kay nahurot sila kamatay pag bagdong udit. Namatay sila sa pagbagdong udit karang mga fruit flies. Manang tagsan na lang may mang buslot. Natingan ko kung naghahanap ka bunga. Sa agi di paningani. Pila ka dekat kilo. Ha? Arawa. Ara makaagado. Hala, harka hamis. Buti nga na arang madali. Dia. Ang tinuan tara. Mahadag mo kung sa gura. Dia. Yang umur nang Pak. Nganaon ba? Biro hinta nga. Katong day o, sa aga gipalit ng hapon. Gamay ron to. Ngatay na magid sa mga sanga. Human si dagi pruning. Na may ingon nga i-pruning nga dugar man ni pruning na. Ang pruning Pruning na si dahil ras ilamon pruning. Tutod dito. Tutod diri sa babaw. Tanawon mo ng mga talbos na yung mga maot na talbos. Mo ni tang tangan. Puro manguha. Ngina na guni mo guna tanaw. Ana na mo ka man. Aw. Yung isluton ug imong guntingon. Kapil mo kabunting. Dara may gramin gara ng gibitay. Ug nay mo are mo palit panjoon. Nakuha. Sarang kadlog tinga. Ang dako naman sila. Lagi laro kay landong. Uwan. Dali lagi mo dagko. Di sa matong nay gikawatan dapit. Kani. Aring linya ha? Na tulo ka buki. Isa ni kakilong tulo ka buki dagko man. Tatambal ka daw ka buukal lah. Tu arang ka mamuds. Arang misa. Hindi na ko makahawid. Ha? Ay, bighanap siya. Ang dali aram siya na nagko. Na? Dali aram siya. Majo kay nagwan-uwan. Natubig-tubigan siya. Di makakago. Hala, arang kahamis. Biganay nagko. Iputos aris kuan lain nga bunga. Ila pada ko. Maka buaw. Gimana nang ihatod dia? Makalinga ka dyan mag-harvest. Agilawam dahil itam na ni Kuyag taong. Kaya di ka patay kung nuspali dyan na napi taong maharbis.
Rara. Dengan nagbunga uy. Dagan jenis sunod adlaw. Tadi mali sini kuah bulu puno. Ha? Timbang. Sige pala. Kuah bulu puno tu bulu. Gini mo. Nah, yang timbangan ni nana pun mana nani tunggu kuah. Basta man siya. Di ako sa palijahan, balik ko. Di anak ka nga wala pa ilukuha. Agi harvest gani ha, gidaan ni kuya. Isang ibaligja sa kandihay. Kaya tabo mo kunong kandihay ugma. Naari nangawat, dito lang mas kinadaplinan sa suok dapit. Ingan si kuya, okay ra kuno kay agi kuha tulo raw pud kabuok. Basin og ang nagkuha agi katasan. Mo nang pasagdan ra. Sa una aga mo silingan dari og kawatan, kintay na sila nang kaan sa kawaton. Grabe nang panungo. Unsa, mawat ko nang ingana. Unay mga awat. Sagdan ra. Pero ingan si kuya sunod kuno og naapad si mga awat. Unsa, agkuha og daghan na kaadyo. Masuko na kuno si Jeriha. Ganahan ko magsulo-sulo sa garden. Moy ang stress reliever. Malingaw ko sa mga bunga magtan-aw. O gato bukos dagat patunong, malingaw pod ko manginhas. Anda o gari pos bukid, nga pod garden, malingaw ko. Magkuha naman kong pila ka buok. Hatag sa among silingan na rin. Ag silingan, tagaan kaya rumutabang ubantay, og na yung mga wat, ubantay sila. Mamahili ko ang hihatag sa silingan. Ag silingan, tagaan na ginakarong di taon na dyan. Na ibang mga punuan nga namatay si Zagalit. Yan si kuya, sakit ko rin sa palidya na ako ni punggos. Nang-harvest maganiha pero dagang gapoy dagga. Sagdi laman ni kayang sagdi mapalit. Mawari sila daari ba? Na ako'y maipo. Mamaya ko na rin maadyuhon ang hatag ni Inday Wilma. Mukaan ko rin doon dyan. Lagi. Gikabugtuan ko guys magul. Lapok man. Magtiniil naman ko. Kara ang ihatag ng Inday Wilma. Damag lang bayad sa likod. Dapit sa palidsahan na totoo ah. May bayad diha. Halang tiniil na bagay ko kan agang sinila sa bugto. Lao ka na. Nangimusta ko na abot sa bay. Ayo, day. Day palit na day oh. Ikaw hatag sa imong mama. Selamat ya. Selamat. Kanang dani oh. Lami po ng dani gardinon. Tambok sinigsuta dani. Pero di naman apil sa napalit. Marami ang palit dari. Lain ang pagtagi sa dani. Magkuha sa kong kapajas. Lamin yung kapajas sa kay tamis. Diya. Na. Kuha man siya Bisaya. Hilaw pa ni. Adara hinog-hinog na. Ani. Na. Lamin na siya og panitan. Lamin na nakinig ka na maglagapak. To arag palidahan sa ubos to ah. Puhong dari ko magtukod og kamalig. Nalit bunang hujan dapit. Jaga ubos kardina ng ubos. Ning snack unza. Maadyo dira sa bukid kay mag-snack ra kag kapajas, pipino. Wala gasto. Palit-palit og kanang mga burger hanap lang uban diha. Nay hunay. Nakasa ako nay. Nakasa ako. Nabugto ag mong sanilas. Katong naik nga item. Aw. Ang silingan dari gitagaan na he, ang marapang kuan parente. Kay kanang silingan makatabang na. Kay mao may nadeo sa palisahan tus tumoy na dapit.
Dato magilang bay. Diha lagi nangawat og kanang naipalidya. Pero gamay ra noon. Was kuya masuko kay gamay ra. Basig ko ano kung ito naikag. Na may iban nga maikag din sa di mo tagaan. Ano ang kawatan ka? Ang silingan dari, nalakap naman og hatag. Nayno. Agarewa buwan wa ra maapil. Kaila jud man tong ilaha. Dari ra nga bay nga nagdumbay may kitagaan. Disid mo pud pag tagaan na laman tanan. Kay wa na may mabaligja. Katong tanong naman sa una og kanang naay patula, amara tong ipanghatag. Kay kuan man to, wa man pepunan. Karang paldaron, negosyo jud na. Mahal magasto. Ama nang ibang putos para sa udlon. Salamat sa Ginoo kay jang ipabunga og daghan. Ang Ginoo jud nay nagbuot nga isang pabungangan og daghan. Mo nang pasalamat sa Ginoo. Kay gitagaan og bunga nga daghan. Pakalingaw ra gajud. Malingaw gajud ko. Di gajud ko pulan. Sige balik-balik sa palisahan. Kay malingaw man ko. Kaysa tong nalala sa do, taga-alis siya ra, ganahan mo palit, ara mas bay. Maka-discount tong oras bay. Ihatag ra na mo og 60 kilo, kawa naman man na hago. Excited na ko mag-harvest sunod. Lami ning kapata sa kay Bisaya. Tamis. Nagkuha mo ko ni Agi. Lagapak kasi ni kan. Artsbook, kalo na kayo mga tanam, kapadyas, pepino, libre na kang snacks. Yan o.